Okay, maing hapon sa tanan, no? Nahapna na pud ta, no? Kay nabisi ang linya. But salamat sa Ginoo, no? Kay pahinumduman gyud ta niya kanunay nga molingkod, maminaw, ug mobasa sa iyang pulong. Kay igsoon na nata sa Leviticus chapter 9, no? Karon, so salamat sa Ginoo kay naghihapon kadiya igsoon. O magpadayon ta og basa sa pulong sa Ginoo kay tung pinaagi niini mas mabaluan nato ug mailhan nato kung kinsa ang atong gialagaran nga Dios, no? Ug unsa ang iyang karakter, no? Og so nagyapon ta sa Old Testament kay murag taas yun Old Testament, no? Kay naay 39 books sa Old Testament and then sa New Testament na 27 books, no? So sa tanan-tanan ang Old ug New Testament na 66 books nga atong basahon. So nahumanta sa Genesis, Exodus, nya karon ikatulo pa ta. So out of 66 kuan 3 ra ato tulo pa ato ang pagita ka human sa ikatulo, no? So duha pa atong nahuman. So napay 64 no sa day kong math. Kinapta 64 books nga basahon on igsoon sa tibuok tuig. So hopefully, no, kung kaluyan ta sa Ginoo mahuman nato ug bahalag siguro malampas to usa ka tuig basta ato ang mahinay-hinayon ug basa ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Okay, so before ta magpadayon, no, magampo sa ta. Hallelujah, hallelujah. Oh, dalaygon ka, Dios, sa walay katapusan. Lord, ikaw among gihigugma, ikaw among gihimaya, Ginoo. Salamat nining kahigayunan, salamat sa mong pagpahinumdom, Ginoo. Nga ngayon kami mulingkod, Lord God, ug mabasa sa imong pulong ug maminaw, Ginoo, sa imong pulong, Lord. Kay maulang kini, Ginoo, ang pamaagi nga kami makaila kanimo ug dugang. Usa, Lord, nining takna mo kining gigahin diha kanimo, Lord. Ikaw ang ginaimbitahan nga mamuhat sa mong matag usa ka kasing-kasing karon. Og Lord, salamat nga even kato maminaw niini, Ginoo. Sila usab og God makabaton sa panalangin gikan kanimo, Lord. Ablihi lang sa labutan, O God, ug lang kasing-kasing nga Lord madinawaton sa imong pulong, O God. Kay ang imong pulong mao among kalanon sa matag adlaw, Lord. Ingon ka, Ginoo, sa imong pulong nga ang tao dili mabuhi sa sa physical nga pan lamang apan sa matag pulong nga mogawas sa imong baba, Ginoo. Mao kini imong pulong, Lord. So God, amo kining gahinan karon, ug Lord, salamat nga ikaw makigistorya ka namo sa imong pamaagi, Lord, sa imong pinasahi nga pamaagi, O God. Panalangini ang tanan nga magatan-aw niini, O Dios, nga sila makakaplag sa tinuod nga kalipay ug kalinaw ug kagawasan gikan kanimo. Thank you kaayo, Lord, dalaygon ikaw. Akong ginaimbitahan, Ginoo, ang imong balang espiritu nga mga abli sa among salabutan, Lord, aron masabtan namo, Ginoo, ang imong mga pulong, O God. So salamat, Lord, sa imong pagpadayag nganhi kanamo karon, dalaygon ikaw sa walay katapusan, Ginoo. Mag-expect mi, Ginoo, nga ikaw, good Lord, mamuhat sa mong taliwala karon. Dalaygon ikaw. In Jesus' name I pray. Amen. Praise God, no? So naana ta sa chapter 9. Mao ni ang pagsugod ni Aaron sa iyang pagkapari. Diba? Kasi katong last chapter 8, no? Gidihugan na siya, no? Giordinahan na siya nga mahimo siyang pari. O karon iyang sugdan ang iyahang pagkapari sa chapter 9. Okay, so si Aaron uban iyang mga anak. Okay, so atong sugdan, no, verse 1. So sa chapter 9, Levitico chapter 9 verse 1. Sa ikawalo nga adlaw gitawag ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang mga pangulo sa Israel. Iyang giingnan si Aaron, pagkuhag turiyong baka nga walay tats sa Aaron ihalad tungod sa sala ug usa ka turong karniro nga walay tats sa usab aron ihalad pinaagi sa pagsunog ug ihalad kini sa atubangan sa Ginoo. Unya ingna ang mga Israelita nga magkuhag laking kanding aron ihalad tungod sa sala ug nating baka ug nating karniro nga pulos walay tatsa ug tagsa ka tuig ang kagulangon aron ihalad pinaagi sa pagsunog. Verse 4, pakuha usab silang turong baka ug turong karniro aron gamiton nga halad sa pakigdait ngadto sa Ginoo. So naagid sila mga halad igsoon kadanay okasyon or sa sala sa pakigdait, no? Okay, so tong padayonon pakuha usab silag halad nga pagkaon nga sinagulag lana kay karong adlaw ang Ginoo magpakita kaninyo. Verse 5, busa gidala nila sa atubangan sa tulda nga
nga tagbuanan ang gisugo ni Moises kanila ug ang tanang katawhan miduol og mibarog sa atubangan sa Ginoo. Og si Moises miingon, kini mao ang ipabuhat sa Ginoo kaninyo aron makita ninyo ang iyang himaya. Unya miingon si Moises kang aron duol sa halaran og ihalad ang imong halad tungod sa sala ug ang imong halad nga sunugonon. Unya himua ang seremonya sa pagpapas sa sala alang sa imong kaugalingon ug sa katawhan. So pati ang sala sa pari, no? Tagaan napoy seremonyas, no? Ang ingon siya himua ang seremonya sa pagpapas sa sala alang sa imong kaugalingon ug sa katawhan. So alang sa pari ug sa iyang mga katawhan. Andama ang halad sa mga tawo ug himua ang seremonya sa pagpapas sa sala alang kanila sumala sa gisugo sa Ginoo. So ang una para sa mga pari, no, seremonyas para mapapas ilang sala, usa pa sila maghimog seremonyas para pagpapas sa sala sa mga katawhan. Okay, so verse 8, busa miduol si Aaron sa halaran og giihaw niya ang baka nga alang sa iyang kaugalingon, kay galingong halad tungod sa sala, no? Even si Aaron mismo pari, no? So siya mismo naghalad og iyahang baka, no? Giihaw niya ang baka nga alang sa iyang kaugalingong halad tungod sa sala. Kay verse 9, ang dugo sa nating baka gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya og gituslob niya ang iyang tudlo sa dugo og gipahid niya kini sa mga sungay-sungay sa halaran. Ang nasalin nga dugo gibubo niya sa tiilan sa halaran. Verse 10, apan ang tambok, ang rinyon ug ang atay nga halad alang sa sala gisunog niya didto sa halaran sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Okay, verse 11, ang karne ug ang panit sa baka didto niya sunuga sa gawas sa kampo. Verse 12, unya giihaw niya ang halad nga sunugonon. Okay, ang dugo niini gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya ug iya kining gisablig sa tanang kilid sa halaran. Verse 13, unya sa tinagsa gidala usab sa iyang mga anak ngadto kaniya ang halad nga sunugonon ug ang ulo niini ug iya kining gisunog sa halaran. Verse 14, ang sulod sa ginhawaan ug ang mga tiil gihugasan ug gisunog niya sa halaran uban sa halad nga sunugonon. Verse 15, unya ang halad na usab sa katawhan ang iyang gihalad. Okay. Giuna niya pagkuha ang kanding nga halad tungod sa sala. Giihaw niya kini o gihalad sama sa iyang gibuhat sa iyang kaugalingong halad sa sala. Okay, 16. Pagkahuman niini gikuha niya ang halad nga sunugonon og iya kining gihalad pinasubay sa lagda. 17. Unya ang halad nga uhay sa nausab ang iyang gihalad. Mikuha siyag usa ka kumkum niini ug iya kining gisunog sa halaran dugang sa halad nga gisunog sa buntag. Okay, so verse 18. Giihaw usab niya ang turong baka ug ang turong karnero nga mao ang halad sa pakigdait alang sa mga tawo. Ang dugo niini gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya ug iya kining gisablig sa tanang kilid sa halaran. Okay, 19. Ang tambok sa baka o sa turong karniro nga naglakip sa tambok nga ikog o ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ingon man ang mga rinyon o ang atay gitungtong nila sa duha ka dughan o gisunog ni Aaron ang mga tambok diha sa halaran. Verse 21. Apan ang mga dughan o ang tuo nga paag gibayaw ni Aaron ingon nga halad at tubangan sa Ginoo sumala sa gisugo ni Moises. Okay, so 22, unya gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot paingon sa mga tao o gipanalanginan niya sila. No? Giba. Okay, unya gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot paingon sa mga tao o gipanalanginan niya sila. Okay, og nanaog siya human makahalad sa halad tungod sa sala
sa halad sa sunugonon ug sa halad sa pakigdait. 23 unya si Moises ug si Aaron misulod sa tulda nga tagbuanan. Sa paggula na nila gipanalanginan nila ang mga tawo ug ang himaya sa Ginoo nagpadayag ngadto sa tanang mga tawo, no? Nagpadayag sa tanang mga tawo. 24 ug gikan sa atubangan sa Ginoo mitungha ang kalayo nga misunog sa halad nga sunuganan. Hallelujah, no? Mitungha ang kalayo. So meaning dili sila ang nag-provide og kalayo, ang Ginoo mismo, no? Naghatag sa kalayo, no? Kay ang kalayo ang represent sa presensya sa Ginoo. So mitungha ang kalayo nga misunog sa halad nga sunugonon ug sa mga tambok nga diha sa halaran. Sa pagkakita sa mga tawo niini naninggit sila og nanghapa. Amen. Hallelujah. Nahadlok sila, no, kay ang kalayo ming gula og maoy ming sunog sa tanang sunugonon nga tambok ug ang mga halad nga sunugonon. Amen. So praise God. So mao kadto ang chapter 19. Oh no, chapter 9. Chapter 9 patay, so naguna-una ko. So mao kadto ang chapter 9 nga ato ang nabasa, no? Okay, so ato ang tiwason ang chapter 10 kay murag dako-dako patag oras igsoon, no? So dili nato sayangan ang oras, no? So kung unsang imo ang gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing karon basig na kay conviction diha, no, igsoon, share pod, no? Share sa atong comments aron nga napud tay kanang matun-an, no, sa matag usa kanato. Okay, so padayonon nato ni ang chapter 10. Mao kini ang sala ni Nadab og ni Abiho. So si Nadab ug Abiho mga anak ni Aaron. So atong makit-an or mahibaluan kung unsa ilang gihimo karon sa chapter 10. Okay, sa atong padayonon. Okay. Chapter 10 verse 1. Unya si Nadab ug si Abiho nga mga anak ni Aaron mikuha sa ilang tagsa-tagsa kasudlanag insenso. Sana sila tagsa-tagsa ka sudlanag insenso, no? Gibutangan nila kinig kalayo og insenso og gihalad sa atubangan sa Ginoo. Apan ang maong kalayo dili balaan kay wala man kini isugo sa Ginoo kanila. Okay. So, ang ilang gihimo igsoon wala or dili gikan sa Ginoo, no? Nagbuot-buot sila halad og insenso at tubangan sa Ginoo nga walay mando sa Ginoo nga gihatag sa ilaha. So tan-aw na to unsay nahitabo. Verse 2. Unya mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo. Atong nakita, no? Mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo og milamoy kanila og nangamatay sila diha sa atubangan sa Ginoo. Atong makita unsa kagamhanan ng Ginoo. Ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo, milamoy kanila og nangamatay sila diha sa atubangan sa Ginoo. Makakahadlok kaayo, no? Nga paminawan or nga pamalandungon, no? Do naghalad sila si Abiho ug Nadab, anak ni Aaron, mga pari pud sila, no? Do naghalad sila tubangan sa Ginoo pero ang ilang paghalad igsuon dili gikan sa Dios, no? Wala sila gisugo sa Ginoo, no? Ug katong ilahang paghimo ug paghalad sa Ginoo sala to atubangan sa Ginoo. Mao nga ang nahitabo sa verse 2, mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo ug milamoy kanila ug nangamatay sila diha sa atubangan sa Ginoo. Nganuman tungod kay walay bisang unsang hugaw or sala nga maka sustina atubangan sa Ginoo, no? Kung nasa presensya sa Ginoo walay bisang unsang sala, bisang unsang dautan nga maka-sustain diha og tindog, no? Kay ang kalayo sa Ginoo maoy mukuyanak, maoy mulamoy sa mao nga kanang dautan or mao nga kanang sala atubangan sa Ginoo. Nakoy na remember ba? Kana bitang kalayo o kanang gasolina. Di ba? Kung ang kalayo, ang kalayo, kanang gasolina nga imong ibutang duos kalayo, dili na siya pwede nga magpadayon ra diha ang gasolina ra na siya, no? Kay ang kalayo mismo mooy
muadto sa gasolina. Dili ang kinahanglan nga ang gasolina imong isabyag sa kalayo para ang kalayo mo dilaab, no? Pag naay bisang gamay kalayo, nya naay gasolina. Bisag layo-layo ra ng kalayo. Pag ma-connect siya dito sa gasolina, ang kalayo mismo mo ambak dito sa gasolina ug mo dilaab ang maong gasolina ug ang gasolina mauga, no? Murag ingana ba nga ang gasolina nagrepresent og sala. Kang kalayo nagrepresent sa presensya sa Ginoo. Nga bisag unsa nga moduol sa kalayo nga unholy, unclean, sala, no? Tukbon sa kalayo. Yahang kaunon, yahang lamyon, no? Kay dili to siya balaan. Or gingana ba? Ang na-picture out nako inana siya, no? Ang presensya sa Ginoo kanang kuan kaayo, kanang strong kaayo siya. Nga bisag unsa nga dili balaan mo anha tubangan niya, masunog yun, no? Okay, but more for that. Ito sa basahon ang verse 3, no? Si Moises miingon ka nga aron, mao kini ang giingon sa Ginoo, ipaila ko nga ako balaan. You see? Ang Ginoo balaan gayud. Okay. Niadto nagtahod ka nako og kinahanglang pasidunggan ako at tubangan sa tanang katawhan. Okay, so nagkuan gyud ang Ginoo no nga kanang balaan man siya, kinahanglang tahuron siya og kinahanglang pasidunggan siya tubangan sa tanang katawhan. Okay. Og naghilom lamang si Aaron. Okay, 4. Unya gitawag ni Moises si Misael og si Elsafan nga mga anak ni Uziel nga oyuan ni Aaron o giingnan, kuha kining mga patayng lawas sa inyong mga kabanay gikan sa balaang tulda ug dad-a sa gawas sa kampo. Okay, verse 5. Busa miduo sila og gikuha nila si Nadab ug si Abiho ug gidala sa gawas sa kampo sumala sa gisugo ni Moises. Amen. So kinahanglan nga ilahang tuuhan ug ilahang sundon katong gikan sa Ginoo nga gimando sa Dios pinaagi kang Moses, no? Or kang Moises. Dili sila pwede magbuot-buot yun, no? And even kita, no? Even kita. Dili ta mo nang gikon kita sa Ginoo bitaw nga gusto niyang mahimot ang balaan. So mo nang kung na dawat nato na si Kristo Jesus nga tong personal nga manluluwas, ang kabalaan sa Ginoo naa na sa tuwa igsoon. So ang balang espiritu sa Dios magatudlo ka nato unsa ang pagkinabuhing balaanon, no? Kay siya balaan man. No? Mahimo tang righteous, dili tungod kay buutan ta, dili tungod kay maayo ta nga pagkatao, dili tungod kay ang Ginoo mismo righteous, no? Balaan siya nga Dios, matinod-anon, matarong o mapailubon siya nga Dios, no? Sa mo nang igsoon ang kay naiyahan sa Ginoo, manaapod ka nato kung ato na siyang gidawat natong Dios o personal nga manluluwas. Kay tudluan ta sa balang espiritu. Siya mismo ang mag-produce ana, no? Fruit of the Spirit pa na natay gugma, na natay kalipay, kalinaw, no? Mahimo na tang buutan kanang maayo nga kanabang mapailubon, no? Una natay self-control. No, kung ang balang espiritu mo ay naghari sa tong kinabuhi, mo-reveal gyud na siya igsoon. No, mo-reveal gyud na siya. Okay, so verse 6, ngondre, og si Moises miingon kang Aaron og sa iyang mga anak nga si Eleazar og si Itamar. Sudlaya ang inyong buhok ug ayaw gisia ang inyong bisti agig pagbangutan aron dili kamo mga matay og maangin sa kaligotgot sa Ginoo ang tibuok katawhan. Apan ang inyong mga kadugo og tibuok banay sa Israel makahimo sa pagbangutan tungod ni adtong gisunog sa Ginoo. Okay, verse 7. Ayaw usab kamo panggula sa tulda nga tagbuanan aron dili kamo mga matay kay gidihugan kamo sa lana sa Ginoo. So gimanduan ni Moises, no, ang iyang mga anak nga si Eleazar ug si Itamar. Gimanduan ni Moises si Aaron ug sa iyang mga anak nga si Eleazar ug si Itamar, no? Okay, so napa siya duha ka anak nga si Eleazar ug si Itamar. Okay.
Padayon na to. Og gituman nila ang gisugo ni Moises. Okay. So, verse 8, no? Muna yung mga tulumanon alang sa mga pari. Verse 8. Unya ang Ginoo miingon kang Aaron. Kung ikaw ug ang imong mga anak mosulod sa tulda nga tagbuanan, ayaw kamo pag-inom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog aron dili kamo mga matay. You see? Nasa specific instruction, no? Balaod kini nga dayon sa tanan ninyong mga kaliwatan. So ang mga pari, kung mosulod sila sa tulda nga tagbuanan, di sila pwede mo inom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog aron dili sila mga matay. Okay. Balaod kini nga dayon sa tanan ninyo mga kaliwatan. Verse 10, ilhon ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa hugaw ug sa hinlo. Verse 11, ug tudloy ninyo ang mga Israelita sa tanang balaod nga gihatag ko kanila pinaagi kang Moises. Okay. Verse 12, ang bahin sa mga halad nga mahiadto sa pari. Okay. Napod si bahin ang mga pari, no? Sa halad. Okay. 12, og si Moises mingon kang Aaron og kang Eleazar og kang Itamar nga mao na lamang ang buhi sa mga anak nga lalaki ni Aaron. Kuhaa ang halad nga pagkaon nga nasalin sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Kan-an ninyo kini nga walay patubo tupad sa halaran kay kining halara balaan kaayo. 13, kan-an ninyo kini sa balaang dapit kay bahin man kini ninyo or nimo ug sa imong mga anak gikan sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Mao kini ang gisugo kanako sa Ginoo. Apan verse 14, ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad makaon ninyo og sa imong mga anak nga lalaki ug babayi sa bisan diing dapita nga limpyo kay gihatag man kini ingon nga inyong bahin gikan sa mga halad sa pakigdait sa mga Israelita. Verse 15, dadon nila ang paa nga gihalad ug ang dughan nga gibayaw uban sa mga halad nga tambok nga sunugunon aron bayawon ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Imo kining bahina og sa imong mga anak hangtod sa kahangturan sumala sa gisugo sa Ginoo. Okay, verse 16, sa dihang nagpakisusi si Moises bahin sa kanding nga gihalad tungod sa sala, nasayran niya nga gisunog di ay kini. Busa nasuko siya sa mga anak ni Aaron nga si Eleazar ug si Itamar ug miingon siya kanila, nganong wala man ninyo ang halad alang sa sala didto sa balaang dapit nga unta balaan man kini kaayo. Gihatag kini kaninyo aron nga kamo maoy magpas-an sa kasal-anan sa katawhan ug maghimo sa seremonya sa pagpapa sa sala at tubangan sa Ginoo. So kung kaunon dito nila, no? Sila ang magpas-an sa kasal-anan sa katawhan ug sila ang maghimo sa seremonya sa pagpapa sa sala at tubangan sa Ginoo. So natay makuha diha, no? Ato ang no? Sila ang magpas-an. Ato ma-remember si Jesus sa New Testament. Iyang gipas-an ang tanan natong mga kalapasan, tanan natong mga sala igsoon. Iyang gipas-an natong mga sala didto sa cross, no? So iyang gipas-an tanan natong mga sala didto sa cross ug siya mismo ang nahimong halad sa maong seremonyas, no? Hallelujah, salamat Jesus. Okay, verse 8. Ug kay wala man dad-a ang dugo niini ngadto sa sulod sa balaang dapit, inyo unta kining gikaon didto sa balaang dapit sumala sa akong sugo. Verse 19. Si Aaron mi tubag kang Moises, bisan tuod kon gihalad nila karon ang ilang halad tungod sa sala ug ang halad nga sunugunon sa atubangan sa Ginoo. Nahiagom gihapon ako niini nga makalilisang nga mga butang. Kung nakakaon pa ako sa halad tungod sa sala, ikahimuot ba kaha kini sa Ginoo? Verse 20. Nadungog ni Moises ang tubag ni Aaron ug nahimuot siya niini. Hallelujah, no? Mauto ang chapter 11, chapter 10, no? Chapter 10. Okay, so murag na apatay gamay nga time.
Kay, okay, napatay gamay nga time. So, murag pwede pa nato niya humanon ang chapter 11, no? Okay. So, murag napatay gamay. Okay. So, mao kining mga mananap nga mahimo og dili mahimong kanon. Okay. Mao ni ang kasuguan, no? Verse 1, chapter 11. Unya ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga kining musunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Bisan unsang mananapa nga pikas og kuko ug muusap sa ilang kinaon mahimo nga kanon ninyo. Apan ayaw ninyo kan-a ang kamilyo, ang kuneho o ang liebre. Kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay muusap kini sa ilang kinaon apan dili pikas ang kuko niini. Okay, ang baboy bisan tuod kun pikas ang kuko niini, dili man kini muusap sa kinaon busa hugaw kini alang kaninyo. Verse 8, ayaw kamo pagkaon sa karne niining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. Okay, verse 9, sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo pagkaon niining musunod. Ang tanan nga anaap magpuyo sa kadagatan ug sa mga suba nga may mga kapay ug mga himbis. Apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan ug sa mga suba ug sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis dili angay kanon. Verse 11. Kanang mga mananapa kinahanglang isipon nga hugaw. Ayaw kamo pagkaon kanila ug likayi ang ilang patayng lawas. 12. Ang tanan nga naa sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis hugaw alang kaninyo. 13. Mao kining mga langgama ang dili ninyo makaon kay hugaw. Ang agila, ang gripon, ang ismerihon, ang banog, ang tanang matang sa mga manaul, ang uwak, ang abistro, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa nanangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pilikano, ang kalamon, ang nagkalain-laing matang sa tabon, ang abodbilya ug ang kabog. Kay mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap nga pak-an nga adunay 4 ka tiil. Gawas lamang ni adtong adunay mga lutahan tunga-tunga sa tiil ug paa nga maoy ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo ninyo silang kanon. Makaon ninyo kining mosunod, mga tanang klase sa dulon, timos, ug apan-apan. Apan ang ubang gagmay mananap nga pak-an ug may 4 ka tiil, hugaw alang kaninyo. 24 to 28. Bisan kinsa nga muhikap sa patayng lawas niining mosunod nga mga mananap, mahugaw hangtod sa gabii. Ang tanang mananap nga may koko, nga dili pikas ug dili muusap sa ilang kinaon ug ang tanang mananap nga may 4 ka tiil ug may talinis nga mga kukuhugaw alang kaninyo. Ang muhikap sa patay nilang lawas mahugaw hangtod sa gabii. Okay. Kinahanglang labhan ang biste. Kinahanglang labhan ang biste, excuse me, ni adtong magdala sa patayng lawas niini. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabii. Verse 29. Mao kining mga mananapa nga nagkamang sa yuta ang isipon ninyong hugaw. Ang milo, ang ilaga, ang nagkalain-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang taluto, ang ibid ug ang kamilyon. Mao kini ang hugaw sa tanang mananap nga nagkamang ug ang muhikap niini kon patay na
mahugaw hangtod sa hapon. 32 mahugaw usab ang bisan unsang butang nga mahulugan sa ilang patayng lawas sa walay pagpili kung kini galamiton ba nga kahoy o bisti ba o panit o sako ba hinuon o bisan unsang galamiton. Kinahanglan nga ihumol kini sa tubig o magpabilin kining hugaw hangtod sa gabii. Okay. Unya mahinlo na usab kini. 33 kun ang usa kanila mahulog sa sudlanan nga hinimog yuta, ang tanang sulod niini mahugaw busa buka ang sudlanan. Grabe ang ilahang kuan sa una, no? Buka ang sudlanan. 34 bisan unsang pagkaon nga matuluan og tubig gikan sa maong sudlanan, mahugaw lakip ang tanang matang sa ilimnon nga diha sa sulod sa maong sudlanan. 35 mahugaw ang bisan unsang mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Kunang mahulugan usa ka hudno o lungaganan, bukon kini. Hugaw kini busa isipan ninyong hugaw. Ang usa ka tubod sa tubig o sudlanan sa tubig magpabilin nga hinlo apan ang muhikap sa patay nilang lawas mahugaw. 37 magpabilin usab nga hinlo ang bisan unsang liso nga igtitisok nga mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. So, magpabilin usab nga hinlo ang bisan unsang liso nga igtitisok nga mahulugan sa bisan unsang bahin sa patay nilang lawas. Okay, verse 38 apan kunang liso bubuan og tubig nga nahulugan og patayng lawas na mahimong hugaw ang liso. Okay. 39 kung namatay ang bisan unsang mananap nga mahimo ninyong kanon, ang muhikap sa patayng lawas nini mahugaw hangtod sa gabi. Okay, verse 40 ang mukaon sa patayng lawas niini maglaba sa iyang bisti ug magpabilin siyang hugaw hangtod sa hapon. Ang magdala usab sa patayng lawas niini kinahanglan nga maglaba sa iyang bisti ug magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. 41 ayaw ninyo kana ang tanang mananap nga nagkamang sa yuta kay hugaw kini. 42 bisan unsa nga nagkamang o naglakaw sa upat niya katiil o bisan unsa nga daghag tiil ug ang tanang nagkamang sa yuta ayaw ninyo kana kay hugaw kini. 43 ayaw ninyo duhiga ang inyong kaugalingon sa ilang kahugaw ug ayaw ninyo bulingi ug hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa bisan unsang nagkamang sa yuta aron dili kamo mahugaw. 44 kaya ko mao ang Ginoo nga inyong Dios, busa balaana ang inyong kaugalingon kaya ko balaan man. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sa yuta. 45 kay ako mao ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimo ninyong Dios. Busa pagbalaan kamo kay ako balaan man. 46 mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagkamang sa yuta. 47 aron kamo makaila sa hugaw ug sa hinlo sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo angay kanon. Amen, no? Mao kadto igsoon ang chapter 11. So karong adlaw salamat kay igsoon, no? Salamat sa Dios atong nahuman ang chapter 9, chapter 10 ug chapter 11. So praise the Lord, nahuman nato ang tulo ka chapter karong adlaw and I hope nga ang ato ang nabasa aduna gayud kini kahimuan sa atong espirituhanong kinabuhi, no? Nakoy na remember nga pastor sa una niingon siya, usahay di nato masabtan ang pulong sa Ginoo, no? Ang ato lang siyang dawaton, ato siyang ibutang sa tong kasing-kasing ug hunahuna. Kay sama sa pagkaon sa tong physical nga lawas, usahay makatilaw tag pagkaon nga bag-o sa tong panglasa nga murag di nato mabalon unsang panglasa, pero mukaon ta, no? Kay makaayo sa to ang lawas.
So similar daw na ingon tong pastor nga akong na-remember. Similar pod sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Dili tanang higayon nga masabtan nato ang pulong sa Ginoo. Pero habang ato na siyang i-take, ato siyang idawaton, no, atong dawaton unya tagaan nato higayon ang balang espiritu nga makigistorya ka nato pinagi siyang pulong. Ibutang sa kasing-kasing og hunahuna kay moabot ang panahon, no, nga ipadayag sa balang espiritu og unsa yang bot pasabot atong mga pulong ato ang nabasa karon. So salamat kay igsoon nga hangtod karon naa pa ka, no? Ang Ginoo magapanalangin kanimo og sa tibuok nimong panimalay. Dalayo gawon ang Dios hangtod sa sunod nga higayon. Salamat igsoon.